Magluto na pud ta kana na pud ko sa atong kusina kay ang atong lutuon karon maglupak ta og saging na karnaba kay ang atong saging na na-harvest dito sa bukid dabong pa siya lami ni gayud ni atong lupakon. Human na pud tay kapayas diha ato nang hiwaon niya para makita ninyo ang atong kapayas. Na pud tay pinya kay siyempre ang atong tanom na mga pinya dito sa bukid nanay na hinog o na kung pinya na punta ka human na tay liplipan unya ato na siyang prituhon o sa gula na tugpako. Lami kayo ang atong lutuon karon mo nang naamo diha uban ni ko ninyo kay para makahibalo mo kung unsa nato pagluto ang atong lupak o atong giprito nga liplipan. Lamig yun ding nata sa probinsya kay lami ang atong sudan karon. Ug karon magsugod na ta og dungag. Niya na ang saging, dabong pagayod ang saging mo nilami lupakon. Sabawan nato og takban. Samtang nagpaabot sa atong gilungag na saging, anay lubi nato diri ato ni siyang kagurot. Ug dian na nahuman na nato ang atong kinagud na lubi. Magpaabot na lang ta na maluto ang atong saging na gilungag. Kana pud ang atong liplipan na isda ato ni siyang hiwaon kay ato ni siyang pritohon. Ato ni siyang tungaon. Human na nato ni siya hugasi ato butangan og asin. Asin. Dili daghanon. Baliktaron. Gamay lang na asin. Butangan po nato siya og pamintang gamay na powder. Ana-ana nagbukal na ang atong saging. Wala pa siya maluto. Ug napunta diri ay pako ato sinang tutloon. Lami ni kay presko pagayod ni. Kay kung naka sa probinsya, daghan ang pako diri Ana nahuman na nato pagkutlo sa atong pako. Naluto na ang atong gilungag na saging ato si haonon. Gitak-ang na nato ang kaha kay magprito tag liplipan.
O magsugod na tagluto sa atong iplipan, ato na siyang piritohon. Ang tag-oil. Painiton muna nato. Init lang atong kaha. Ato nang pritohon. Butan na nato ang atong bilaab naman noon. Napanitan na nato ang atong saging. Ato na siyang gagmayon kay dili siya makuha sa atong machine. Inuho nato siya. Balihon na nato. Luto na. Yan ang atong hiniwa na saging. Manatay machine diri na atong lupakan. Una siya. Maglupak na ta. Itong butang og saging. Saging una atong unahon. Itong nato diri. Dili nato daghanon kay dili makadaog ang atong machine. Kamay lang. Tapos butangan nato og lubi. Yan na. Lubihan. Butangan nato og asin gamay. Kamay lang. Sukar. Kailangan ito sukar ng tamis. Alam, daghan na. Bisag dili ni makadaog. Itong siradaan. Ibutang ang atong machine. Nasibo na. Wala? Nahinayo na to. Oh. Ito. Tanaw na to kung sakto na ba. Nana oh. Dino kaayo. Ito siyang tanggalon. Kanaga tong nilupak. Pino kaayo oh. Pan siyang sagulon. Atong haonon. Pino kaayo ang atong nilupak.
ting agkota. Pwede na ta maglupak diri sa machine. Di na ta ni mahasol pag lubok-lubok. Di para sa una si taglubok. Karon na nay machine. Pino pagod kaayo. Ni ana nga tong nilupak na saging. Ug karon magluto na ta sa pako. Oil. Hiwaon na tong ahos. Ahos. Ayan na itong kadyo kayo sabi. Bombay. Butang atong pako. Suka. Toyo. Paminta na powder. Dili na nato butangan og tubig. Takban on na. Nalupot. Panitan na to ang pinya. Ano na to? Luto na ang atong pako. Butangan na to asin. Hiwaan na dayon. Butang na nato sa plato.
Ug ato na pong hiwaon ang atong kapayas. Yan ang atong giprito na isda. Yan ang atong pako. Magkaroon ato ng tilawan ng atong niluto. Nakadiri niluto na naipako, napaisda na liplipan. Ang atong kanon karon mo ni ang nilupak na saging na karnaba. Natay prutas dihaan na pinya ug kapayas. Nauna ta. Kung tilawan kayo ng pako. Mm. Mm. Liplipan. Mm. Lamig ha? Balis handa lang sa atong nilupak. Mm. Lamig ha? Pinya. Mm. Lamig. Ngayon ta ninyo. Dire sa kusina ni Israel Cebuana. Mm. Kapayas. Tapos kalamin na lamang gayon yung ani permentira itong kinabuhi, no? Na yung mga blessing sa Ginoo. Lamig gapon sa kapayas. Nakan-ana nato tanan. Natilawan na nato tanan ang mga pagkaon, lami gud kaayo. O dinhira ko taman. Daghang salamat sa inyong tanan. God bless. Bye. Padayon sa pagkaon.